Programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Naarap na rin tawahan na dre. Ang puto pangita. Hapakon be. Nakuha din, buka-buka. Naarap na rin duha dre. Kung magtarin sa problema ng day. Mao lagi na yung problema na ako. Pangita ko kauban ba. Kaya karong February 14, tulog ka ba yung kuyong? Nakadyo ko kauban ako na isa. Tulor ha? Wala na, ako 5. Ya ikaw, huy, ambog. Kailan may kadit mo karong February 14? Ako? Duwar. Wala ko pinsan sa uban, lisod na, bisig sakitan pa. Liso yun taan ni Ron. Yang tanggala na biya. Yang isa-isa na niya. Dua, tulo. Ya si Buslot. Pila mo to yung kadit karong February 14. Ambot na but ato kay murag. Wa mo gurti yung guro. Ambot pud no. Kay nag-22 sa lang pud ang ida do mo ko digid na lunggan nga natoy kadit. Gani no. Ito yung buya tong tawahan na to. Musa pa ko to. Tagaag. Anghel sa Ginoo. Oy. Kadungog jud ko. Laki man ta mong buhat no, matabian man mo. Ay. Naa di ka tira di ay. Tagpumi pangita si mong ganiya ba? Kaduhan di ka sa mong istorya di ay. Ay, kadungog oy. Kabalo mo, kani kung dalunggan mo ranig imbudo. Usa ka mo, laki man ta mong buhat. Mga tabian mo, kan mo bae. Ingon pa nimo duway mo bae. Ikaw bullshit ka. Tulo, ikaw bullshit mo kang duway mo bae. Ay, mga usa ka mo mga bullshit, panguli na mo dito. Kay ako matulog kog sayo, ha? Grabe tawanan di mo madyo. I know, right? Braso pa lang yan. Diyan na, Mayra? Kay, braso pa lang yan. Kinis na. Mun iyan. Ay mo kabala ka ba di? Nga ana na dyan ng mga guwang. Wakatistig jurmak. Sagdila nato ng bangkaya na kay minupos mo gunong tawanan gud. Ito gali ra kami suko. Oy, kadungog na po ko. Yan po kong gilibak. Kasi ingin mo, minupos na. Ikaw bullshit ka, katulog na ito, bullshit ka. Mga badi, una lang ko sa inyo ha. Kay kasabat paulion mo tatong bangkaya to. Kaya akong nilungag to kasi napagod ha. Di, una lang ko sa inyo ha. Una lang ko. Sige, una lang. Una na po mo. Eh, murag, dito mo turutin nyo ah. Una lang ka gali. Una lang ko sa kalito. Sige. Sunod ron. Sure ba dyan ba biling ko diri? Matay, bisig wapo-wapo. Ay, lapot. Wow. Shit, asa tong gunting. Ano yung 14 ba? Kanya mo gihinungdan. Bullshit ko. Kanya mo gihinungdan eh. Ano dyan mabushit-bushit ko. Ada makadungo ko ng istorya. Bullshit ko ng guntingan eh. Hindi po na matanggal eh. Antay, bita kong pinag na ha. Wala na protein. Para masayod sila. Wala na balit times di madayon. Di balit times di madayon. Dili na. Bullshit na eh. Patay protein na sa... Shit! Trabuhan yun. Kanilulungay February 14 man. Bullshit ang kinabuhi. Asa pong cellphone ako ba? Araw-araw di ay. Ay, naku. Paitan, February 14 eh. Kasi may naagod-anagod naman nagkot raman tami ba? Usa man eh! Mga bullshit man eh sila, oy! Mga bullshit man eh, oh! Mga bullshit, oh! Bullshit! Bullshit!